Kamo, kay ilalo mo sa gobyerno, natugod ang inyong pundok tungod sa balaod sa gobyerno, mo nang lingon si Kristo, ihatag ang Cesar ang iya ni Cesar, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Kanang inyong pundok, iya man ni Cesar, di man iya sa Dios, mo nang inyong giparehistro. Ang founder sa Iglesia ni Manalo, ni Cristo ni Manalo, nga narehistro ni atong Hulyo 27, 1914, ang founder ni ana sumala pa sa bala, so sumala pa sa dokumento publiko nga gipagawas sa gobyerno. Kanang giingon nimong sundo na to, ang giingon sa gobyerno, ang tag-iya ana si Manalo. Higala. Wa daw magpasakop. Nagpasakop daw ang Katoliko sa Nagpasakop daw ang Katoliko sa gobyerno. Ingon ni Pablo. Si Pablo lang sulti, si Pablo ato kasabaan ni. Magpasakop ang tanang tao. Ah, tanan. Kay kuy labot Katoliko. Pahud-hud na mo sa una. Tinghod na ni Katoliko sa una. Karon sa una nimo na nga magpasakop ang tatanan. Wala laing taas sa ato aron diri sa Pilipinas, diri sa kuan, ang gobyerno mo taas. Magrebelde ka, di na pwede magrebelde, batal ka rebelde, mulabaw ka sa gobyerno. Mao na ingon sa Biblia, magpasakop ang tanan. Ayun ang si mukuan jud ka, mukatarungan jud ka. Naa nang Katoliko na state sa ukan ang Katoliko daw ang mga reliyon daw wa daw labot ana. Ang reliyon wala po ang gobyerno anang reliyon nga kan, pero ingon sa Dios magpasakop kamo. Unsa man ang kamo? Wa kay labot, inter gyapon ka. Kanang father nimo inter na. Kinsa pa na diha? Inter na ngano man? Dili mo sugot ang Dios nga kamoy labaw. Gusto sa Dios siya'y labaw. Unsa man ang gobyerno? Ingon sa Dios, kanang gobyerno ako maoy nagsugo ni ana. Supako nimo ng gobyerno, gisupak nimo ang Dios. Dios imong gisupak, sukuli kag Dios. Unsa man kay? Iyo ana. Kuma Ay, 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 sa paminaw, sa paminaw. Kailan gyud nato ba? Kailan gyud nato ba nga si Jigo wa gyud kabangkaagan sa balaod? Mo na lisod ba kana bitaw magdunong-dunungan ta ba? Di ba? Mo na lisod. Nya pagkahuman sa matag buka sa bakba ni Jigo maulawan ng iyang mga ministro. Ngano man tungod sa inungdan nga nagpataka lang sa interpret sa nakasulat sa balaang kasulatan nga dili mo oy buot ipasabot. O niya pagkaman nagpataka sa pamasangil sa simbahang Katolika o sa mga membro sa Katolikong simbahan, malingon sila wa daw mosunod. Pag sure dra oy, bisan gani ako sa akong tawag anang trabaho na magaling ko tax. Di ba? Gani kani ako ang trabaho sa among sweldo ginakuhaan mig tax eh. Nya pagkaman kana naa sa gobyerno nga mga Katoliko nga nagtrabaho na agyapon na sila tax. Oh, di dili ba? Di dili ba? Ay, ay, mo nag-ingon ako sa imo, dili ka patakang pamasangil. Nga naman tungod sa hinungdan nga ang mga Katoliko, we are tawag ini nga good citizen. Boti pasabot ni anak kanang didako ang tawag ining kaban sa Pilipinas tungod na sa mga Katoliko, di na tungod ninyo. Nga naman tungod sa hinungdan, tanawa na gud 89 million Catholics, 89 million ang naghatag og buhis. Nabuhi ang Pilipinas dili tungod ninyo, tungod na mo mga Katoliko kay good citizen man ni mo nang palpak ang imong pamasangil nga ang simbahang Katolika wa magsunod sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ikaduha nga punto, dili magamit ang Roma 13:1-3 sa pagparehistro sa inyong iglesia. Nga naman tungod sa hinungdan kay ang Roma 13:1-3 sa panggamas sa gitawag nasod siya ang naay dakong katungod pero dili siya pwedeng mulabaw sa iglesyang iya sa Dios. Ang gobyerno gisugo sa Dios, ang iglesia nga iya sa Dios, kamo ng simbahan Katolika, mao man ang iya. Wala pa magyun na siya, di magyun na siya pwede mailalom sa gobyerno. Tamo, kay ilalom mo sa gobyerno, natugod ang inyong pundok tungod sa balaod sa gobyerno, mo nang lingon si Kristo, ihatag ang Cesar ang iya ni Cesar, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Kanang inyong pundok, iya man ni Cesar, di man iya sa Dios, man ang inyong giparehistro. Diba? Gets, Jake? Ah, kana ba? Another nga tawag ining kuan. Another nga tawag ining punto. Kanang mingon siya nga, wa daw ko na naghatag ang Katoliko og buhi sa pagpatukod. Pataka naman yung taong ka, Jake, oy. Pataka lang ka, Jake ba? Ang pinakaunang tawag ining asosasyon or tawag ining usa ka pundok nga diin na ay nagdagupot og titulo ang Simbahang Katolika. Wala pa nahimugso ng inyong pundok ang Simbahang Katolika, nagbitbit na nagtitulo gyapon sa gobyerno. Unsa man? Pwede ka baluan na. Mo mo lagi na lagi Katoliko pa ka sa una. Ngano man, kay kung dili na iya di kung tawagan na kung dili na iya sa Iglesia Katolika way titulo, nagihuptan ang Simbahan Katolika sa iyang luna, pwede nang kuhaon sa gobyerno. Di ba? Pero ngano man kuha? Ngano man kay naa siya kaugalingon niyang titulo. Okay. Another nga tawag ining punto, ingon pa niya, kanang Roma kapitulo 13 versikulo hangtod sa 3, kinahanglan mo sunod gyud ta. So kung unsay gilatid sa balaod, mao gyud atong sundon. Di ba? Mao to atong tuuhan kay gusto ko sa Dios. Nya ang problema kay gibutang mas dokumento publiko kanang inyong iglesia ang founders Manalo. Tuo ka na. Oh, ayaw inag i-deny na po na nimo. Ang founder sa Iglesia ni Manalo, ni Cristo ni Manalo nga narehistro ni atong Hulyo 27, 1914, ang founder ni ana sumala pa sa dokumento publiko nga gipagawas sa gobyerno. Kanang giingon nimong sundo na to, ang giingon sa gobyerno, ang tag-iya ana si Manalo. Ang giingon sa rehistro that the said applicant Felix Manalo is the founder and present head of the society named Iglesia ni Cristo. So karon, ang gisulti sa gobyerno, founder, magtutukod, dili si Cristo. Dili si Cristo, di ba? So tama ang gisulti sa gobyerno, gisugo sa Dios nga kanang Iglesia ni Cristo ni Manalo, ang founder ala si Manalo, dili si Cristo. Ang gisulti pag sa tawag in rehistro, ang founder nga si Manalo, mauna ang present head sa susunod na ginganlag Iglesia ni Cristo. Sa Biblia, kinsa may ulo sa iglesia? Colosas Kapitulo 1:18, Efeso Kapitulo 5 versikulo 23, si Kristo. Ang sa inyo, kay si Manalo man ang inyong ulo. Tatawa tabi. Na.